Naabot na gyud tahaan eh. Mo ni? Oh, mao ni gingon Lolo Pablo na ako nga diri ta magsugod. Sure ba po ka nga bulawan ni atong padulungan? Ay naman, wala ba ito binutbot na ako si Lolo Pablo sa una. Mabini ang gingon ako nga diri ta magsugod. Pero bahin ba kita ng bulawan, Elmer, ha? Lagi ay mo si kabalaka magbahin lagi ta. Oh, may binamaglaruhan ay Sige takay. na, undangan na ng iyong istorya. Ato na pangitaon ng bulawan. Sige, istorya din na. Di ta mahuman. Wala, sige ato nang sugdan. Nya unsa man pagisulat ana imong lolo diha, Mer? Ang gisulat ni Lolo diri is pangitaan ng mangga nga, nga lubi nga dapit sa lubi. Tay, tay sa no. Unsay mangga nga lobe nga dapit sa lobe? O sa ron? Bayaga, utro ya po kung galibog na. Sama to mo may nakasulat po daan eh. Kalibog bi aron, Elmer. Na ba day mangga nga lube? Mao gani. Nan, pero kay mo may nakasulat aan eh, di mo kaya itong sundon. Pero mo'y ako buang na na imong lolo Elmer. Kay ngano man kano sa man taon na imong mangga ng lobe. Bali po ng buwang ikaw. Kasko gabi ito si Lolo ang gisulat aan eh. Nana, atong pangitaon ng lubeng na mo nga magka nagmangga. Maingon. Lubi, aw. Mao dagin ang lubi ha, oh. Aw nala mao lagi nga lobe. Nala sa ato ato dulog. Oh. Asa man aning duha ka lobe? Mer, asa aning lobe ha, mer? Inailaman kay utro ya po kung galibog. Bali po nang. Murag kani dagay oh. Dili, murag kaning lubiha dagay oh. Dili kani lagi oh kay murag gamay. Kare. Kare, Aw. kay dako. Kana. Dili ka kani lagi. Dili kana. Kani laging lubiha kay dako. Mao ni oh. Ay mo ni. Ay sa ano libo gani kay na. Oh, pag gid giung giung di aning kuan di ay. Pangitaan ng mangga nga lubi. Mao lagi asa mo ta mangita og mangga nga lobe ane. Kare lagi kay dako, basig na hanang sulod ng mangga aning lube. Ah, basta kay haani ko. Haani gini. Haani gyud lubiha. Ah, basta kay hari pa kong lubiha. Bahala mong asa mo roy. Ikaw mer asa mo ka lubiha mer? Aw, haari ko. Nahala, hana mo kay kuha mo na dili ingon nato gamon mo gari anang lube. Nan, hari lang kita. Aw, nahara man day na. So may sulod anang sulti basta kay pamati na ko mo gini lubiha. Usa man sulti di ane. Ug mangga ka na mag Sa no. Kamatay na ra. Unsa man na? Ah. Lobe nga mangga. Ging na bitaw ka na akong mauning lubiha, balingagan po kay ka. Usa ko puynahon ako niya. Mao man kaning lubiha. So unsa may sunod mer? Pag-abot nimo sa lubi, tikang og ikalima. Tikang og ikalima. Asa man ta mo tikang ane? Ay baya Inailaman na to ane. Dili. Kani kay nahaanin ning mangga. So straight kita ang lakaw ani perlungare. Oh. Suhaad to mangga street. O di hane. Ani gani, diretso padulong. Aw. Hani mer, hari ta magsugod. So hani, tikang kunog kalima. So ano pa sige, tikang. Taysa, naitugon maguna ako si Lolo nga kung unsay purma anang mangga, mo na purma po atong pagtikang. Oh, sumagaan. Mao dagay. Nala sing didok. Uno. Kaysa merno. Kakisa mo ning lakang, ang tagas kay lakang si Dokyo. Ay, inailaman kay mo may sulti diri nga tikang ramang kag kalima. Di ginoo ng pulos kay tagas kay tikang lagi si Dokyo. Ako'y ko ano, tikang mo? 3 4 5. O di ba? Layo ra kayo gapmer, taas kay tikang. Nan, unya unsa mo to ni pagkalaki? Imuha ba dagay tikang mo'y basihan ani kay ikaw mo'y apo? Aw, nahala. Uno, dos, tres, upat, lima. Oh, mo na, mo ni sakto nga tikang kay kanang kadukyot layo kaayo, dagas kay tikang. Ano ko? Sa bigso ng sulti ana. Paghuman og tikang og ikalima, atras og ikalima. Kaysa sa atras. Atras mo kunog kalima. Ay, kabuang puno una. Ni abante na tagkalima mo atras na po tagkalima. Abaya galing ng Wala maga. na ba ginoo na namang unang kalakihan na Elmer. Ay, nang tanawan niyo diri nang mo may gisulat hani oh. Asa na? Atras giputo og kalima oh. Ah. Nanya sama magabalik ra pud gihapon ta ng mangga. Aw, maingon. Ako'y ko Ginoo na ingong tagbuang ana Elmer. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. O mao ra kay gihapon. Sige, kami ni pod. Uno. Dos, tres, Cuatro. Tawan imong kalako. Kamo mga abnormal. Sige. Atraso mo minimo karon kay mutik ang tagpaabante. Ayaw sa may gisuot anong. Wal ka na imong lolo, gadangan laman ako. Kulang mo kaysa. Cinco. Ge. Mari ko. Oy. Ani dokya. Lima man ka kaatras. Diyos ko Ginoo, oy balik dire, dire man kaatagagikan. Nala. Huwag na. Nya unsa sunod mer? Inighuman kuno ninyo og atras og ikalima, pangitaan ng plastic nga basiyo og 1.5. 1.5 basiyo. Oh, bakit agad na ano eh? Asa man ang... Ay, sa pag... Gata nga naman, hindi pangitaan ninyo! Tara. Asa pa rin dati? One point five. Kamatay. Nara! Mer, Dok! Nara 1.5! Hoy, nara 1.5, oh! Baya ni mga tawanan, pagkabungol! Hoy, nara 1.5, Dok! Yo. Mer! Baya ni mga ta... 1.5, oh! Asa po? Kung ginoo, nara gani! Hoy, nara 1.5! Hoy! Asa po kapit? Nara oh, 1.5! Ay naman mo! Agara, 1.5. Kabalo bitaw ganiyan akong tinawag ninyo nga mao 1.5 ako nakitaan. Uda yon? Ura yan naman kung saan na may suro sa may nato. Pag makita na ninyo ng 1.5, hapaka inyong tagstagsang itlog og katulo. Ay sano. O siya pa ko ng itlog na usa man imong lolo baogon bida kita ana. Ay naman ang mo'y giingon ni Lolo Haari, oh! Kapu ang punoon di biya kumusugot kamatay mabaog ta ana. May manmukay na na mo'y mga liwat ako in taon wa pa. Di ko musugot. Unsa man ang mo may giingon haan eh? Akamatay puno unang la. Kana na lang. Asa man na? Kamatay kana na lang ulo na lang nato dito ang itlog. Aw, nahala ka na. Kana. Nga ikaw? Ha? Oh na, na man ako gapa. Hari ako yung mo. Ayaw, ayaw. Ah, di, wala na. Oh, sa sunod. Pag human og hapak, sakaan ang mangga nga lube. Manggagalo ba eh? Oh, mukat ka tayo dayon. Mao gani, kat-kat anang mangga nga lube. Kabu. Oh. Oh, basig halang dagay na gitaguan ang iyang bulawan nala do. Kat-kat do. Oh. Udayon sa baton. Kat-kat lag kuno anang lube. Ikaw kat-kat do. Sige, ikaw na. Ha? Sige na. Ikaw na kay ikaw mo dakong tawo. Buwan, di ko kasalpo nga to. Sige na, danto eh. Bali nang. Sige. Oh, ba yung nag-iingon diyan? Lagi kat-kat kuno anang mangga nga Mauna lube. naman. Aron magkuha na to ng bulawan man. Dugaya, pita na, oy. Pagkakabok, ka na ba kay ane? Unya po, ambakan ko nimo. Taki na. Sigurado, agi lamang na yung bulawan diri merkay. Lagi. Pagdari po mo kat-kat. Ay, ay, sa no, mer. Unsa day sunod ang sulti ana humagkat-kat og lube? Ang ingon hane, pag makasaka na mo, ambak una ang ulo. Akabo ang puno. Pat yun may anin nimong lolo. Ay magabot man munang mo may nakasulat hani magasupak-supak ta nandita kita anang bulawan unya. Kabo ang nimong inmet. Di ko na tagbo. Ay, sa kalisod kang panaon. Kamatay ka buong sa may klase na. Wambak may mag-una ng ulo.